Moabot sa 3,598 ka mga residenteng gikan sa napulot ng mga barangay sa Haji Mutamad Municipality, Basilan ang nadalitan og serbisyong medikal sa mga sundalo sa 19th Special Forces Company, LGU o religious group. Naay libreng tambal, konsulta, ibot sa ngipon, tuli, gupit ug labaw sa tanan ang orientation sa pagplano sa pamilya. Gipahibalusab ang mga residente nga batasanon ang pagpanghilo sa palibot aron malikay sa sakit. Pasalamatan ko unang-una yung LGU sa Haji Mutamad na of course sumuporta sa mga activities na ito, yung Assemblies of God na pinangunahan ni Pastor Sam at sa mga RSU. Malaking tulong ito sa mga tao natin sa 10 barangay ng Haji Mutamad. Ang military ay hindi lang combat operations. Of course, dito din yung pag-service ng medical missions sa mga area dito sa Basilan. Upat ka adlaw ang gihimo nga medical outreach program kung asa ang mga sundalo naaubos sa 4th Special Forces Battalion sa pagdumala ni Lieutenant Colonel Bernard Samin ug ang 15th Special Forces Company ang nihatag og serbisyo sa 1,643 ka mga residente sa Tabuan Lasa Municipality sa Basilan nga nakabenepisyo usab sa susamang serbisyo nga natagamtaman sa mga residente sa Haji Mutamad Municipality. Miduyog sab sa paghatag og serbisyo ang Rural o Provincial Health Unit o Philippine General Council of the Assemblies of God. Isang malaking mensahe po para sa bawat isa na mga NGO man dyan or mga foundation man dyan, napakagandang makatulong lalo na sa mga area na kagaya nito dito sa Basilan na isolated, most isolated, unreached community, underserved community, walang health services access. So kapag ito po yung ma-prioritize natin, kasi dito talagang kulang talaga ng personnel, kulang ng tulong, you will find the fulfillment of seeing how beautiful the people, their smiles, kapag natulungan po natin sila. So again, yung goal naman natin makatulong, ibigay na natin ang tulong sa mga nangangailangan. Naghatag sab og kalingawan ang mga sundalo ngadto sa mga bata pinaagi sa parlor games. Gipakaon usab sila og lugaw. Gawas sa mga residente, dako ang pasalamat nila Mayor Moner Manisan sa Tabuan Lasa ug Mayor RC Nanano sa Haji Mutamad sa mga sundalo nga nagtulay sa serbisyo alang sa mga tawo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.